So sa ka. RMN Drama presents Handumanan. So sa ka awit. Ano pa daw siyang kaagi karon mo kining lalaki nga nagpuyo sa Lapu-Lapu City nga tumatatampo nagdasangan nga Vance. Wow, cellphone. Ang latest man ito pa? Oh, nalipay ra ka? Siyempre, oy. Ikaw ba kuno'y tagaan og bagong cellphone? Thank you ha, Vance. O pagati ka gisugot pero buhong nakaayo ko nimo. Basta para ni mo yam. Buhato na ko ang tanan, malipay ka lang. Unsa, magayo kag 1,000 para igasolidas imong motor? Ay di ra sa gasolina mo, oy. Naasag ko ilaing gamitan sa kwarta. Asa man day imong kwarta nga bag-o pa ba imong sweldo? Maay na lang gud pangutana gud. Naamo ko'y gibayaran gud. Ilisan na rin ka ma, inigsunod suldo na ko. Abot, takyod din mo, Vance. Klaro man kaayo ba nga gigasto na sa nanimos babae? Ay, pagbilin sad para sa imong kaugalingon, oy, daol. Gapuha ko ni mo, bay. Abay da nga bouquet of roses. Oh, bay. Nagka-feel mong gugubay nga sugto na kong yam, bay. Mo nang naniguro ko, bay. Mayo onda, bay. Hapit bay, muduha ka to, nga nanguyab ka niya, di ba? Oo. Grabe na sa ganang imong effort niya, eh. Natagnan ba ni mo sa mga material nga butang nga yang gusto? Mayo untag sugto na gid ka ana niya. Murag karon na yung adlaw, bay. Sugton ko, bay. Sure kay da. Kumao na, bay. Congrats daan. Salam. Kanina rin mo din sa gawas building sa office lang yamoy. Pero kung itod ka rin, huwag yapon siya gawas. Lagi-lagi, ugma na promise. Pantay ka ha? Mag-expect ko. Saan mo niya ka-istorya? Okay, sige. Kasi pigi kayo sila, gikan sa... Sige na. Bye. Bye! Yam! Vance? Ano ni amang ka? Di lang ko makawat, Yam. Excited na kay ko. Excited sa unsa? Ato na ta sa restaurant nga akong gipa-reserve. Para na itong duha. Naibaw kong gigutom ka na. Oh. Di ba, mato ni mo na kay gustong isulti na ko? Oh, Vance. Unsa man na? Sulti na dayon. Sige na. Kuan, Ha? kikining... Unsa man? Ha? Sige na. Excited kay ko. Vance, sorry. Ha? Pero nakikita ko ni mo ron aron, sultian ka nga, hunungon na ni nato. Usa? Please. Bisag kung saan ako pugos akong kaugalingon nga makagusto ko nimo pero wag cute. Wag yun ko makaton sa pagkikupman nimo. Yam, human sa duha ka tuig. Kihatag na ko nimo ang tanan. Tanan nimong gusto pero muingon ka lang ana. Unsa day gusto nimo akong buhaton? Ug unsa gusto nimong madungogi ka nako? Wa man ko'y gusto nimo. Yam, Kung gisayangan ka sa tanang mga nagasto nimo nako sud sa duha ka tuig, ayaw ka balaka. Iuli nako tanan nimong gihatag nako. yam. Unsa pag ka di ko kabubagod diha, magsige ka naglubog din si mong higdaadan. Basag di ko ma. Basag di ko maginusara ma. Ma, please. Gahi gid sa tita, no? Sheila? Dili ka mo bangon? Ha? Ay, Di ka mo bangon? Sige! Sige! Sakit. Oh, nyaon sa man, mo bangon ka o dili? Lagi. Pangusi ro na. O nga naman, sumbagod ko ni mo, ha? Ha? Bangon na lagi.
Ayaw ko gus kaong din si Cebu, eh. Usa pa niya kapuso, kuya. Uy, hinahinay, matukan ka. Ano day, wala ingon ini dito sa Manila day. Naaman, pero may puso dito, eh. Lahi ra gyud din si Cebu. Katod, kano sa man day ka na uli day? Gahapon lang. Unya, kumusta naman ka? Okay naman. Okay? Ayaw ko kog atika, Vince. Niato na gani kog Manila kani eskwela pero nausab ka na. Hoy, kababata gihapon ko nimo no. Pwede lang gid gihapon kayo kang mo share nako. Kaon sa diha eh. Okay, sige. Puli ko sa kapuso, kuya. Ku abi ni mo kaon eh. Wa man gihapon ka na usab. Kahilas ko na ng bayana. Huy, ngano ni gasto man sa kag-ingon anak ka grabe nga dili pa man day mo uyan. Kaya abi man guna ko nga nalipay siya. Abi na ko sugton ko niya kung ako nang buhaton. Ay, ambot nimo. Kalimti ng babayhan na, uy, kay wa gyud nay ayo. Dili siya ang husto nga babae para nimo. Ay noon nga wa gi babae nga makagusto nako. Kay kung di ko mo gasto, di man sa siguro may tabo nga tagdon ko nila. Vance, Dili ko gwapo. Wa ko ikapanghambog. Maong kinahanglan ako silang buhungon aron ko tagdon. Vance. Ay, Mahimo ba? Husto na ana ha? Kuyog ta. ha? Asa man ta? Wow ha? Angayan kayo kasi mong haircut ron sa imong polo nga gisuloob. Ikaw dako na hinon ka kagasto da. Dako kay gagasto ron. Karong adlaw. Wa na lang unta to eh. Gusto man gud nako nga maka-feel ka nga worth it sad kang gastuhan, no? Deserve nimo uy, tungod kay maayo kang tao. Usa pa, dili man ka batignaong ba? Kinahanglan lang gyud kang mamurmag tarong aron maka-catch ka og attention sa mga babae. Sheila. Sultihi siya nga nakagusto ka niya. Bay, Sige ka. Maunhan ka gani. mubalik na ka sa Manila. O Vance, Kinahanglan pag na. Mubalik ka. na ako'y kinahanglan nga lihokon dito. Nga naman, mingaon ka na ako? Sheila, nakagusto ko nimo. Vance, Ako may bawa kung naunsa ko pero kalit ko lang na feel na sa dihang imong gipa-feel na ako nga importante ko. Mao ni tinuod. Vance na anak ko'y uyab. Oh, Og magpakasal na mi hapit. Og mo na akong asikasuhon dito sa Manila. usa. Van, sorry. Pero dili ako ang babae nga angay nimo. Nagpakita ko concern nimo tungod kay higala ti ka. Og dili ko gusto nga musugot lang kang sayon lang kang mga babae. Ang iyang pagtanaw na ko. Pero nagpasalamat sa kunya. Tungod kay nakita na akong giunsa ko niya pagtratar og na-realize sad nako nga angay lang nga dili ko magpasayon-sayon sa mga babae. Karon may uyab na ko. Og ninyo uno na sad mi. Samtang si Sheila na nasa siya kaugalingong pamilya. Dini nilang kutob, dagang salamat. Arimin. Mao kito mga higalang kaagi ni Vance nga taga Lapu-Lapu City, Cebu. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagulahan, I Knew Island Production Center, Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon,
Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.